What's up, guys? Good morning, and we're back. And this is Monday, and January 5, 2026, and we're going to Claver for a surf trip. So let's go, guys. Come with me and explore how beautiful Claver is. Jeez, see you out there. Guys, we here. Sheesh. Ang bawd, guys. Mga maduaan ro. Mga ape pa meron, guys, kay padong panighunas. Breakfast in bed. Malunggay. Ay, ako bored, guys. Magamit na gyud. Hinatag ra na, guys. Pero ride na ron. Nag-load me ko sa board, guys, kay para maka daghag selection sa board. Ito may sa usap spot. Mo din yung 3 eggs. Gani 3 eggs nya dito ang luyo nya manuwa mi sa pair. Sheesh, kita mi sa pair kay daghan kay duaan na nila diri nga spot. Bang. Dito ka gabi. Ayuhan na diha choice. Kuyog na mo ang locals diri, Sir Tubes. And aman. Bang. Saman sir kanay? Sara mga kuyang ko. Nanay. Local nga kuyog, Sir Tubes. Runo na no? Ni, tas targo. Kapit may kwento sa kapon. Pasok hangin. Ah, nga tent ba? Ato rito. Ah, dito sa kuan. O tagtaoran nagtrapal. Pwede na Pwede Oh. na dito di ay. Na may bangko dito na. Naman tuwing nga nagduyan. Kayo. Oh, grabe ka okay. Nakitag lupad-lupad magkapon sa. Kusog bitaw kayong hangin gahapon. Wala ko muntik gud ka maging kwento ka jud. Luydag dati. Nalumos na ko. Nandan gani. Nalumos. Tuyog ba si kuan? Ibawal na to tong surfing ron. Lang ja tagay nag-resignation. Kaya di na mag-iban-iban sa ato mag-surfing. Naghamog-hamog no? Nagrabe nila kadaghan tag surfing puno ko dia. Karon kay ting trabaho man. Trabaho lang. Domingo Ato aron ako andron. Lingaw sila yung paggamit ng doon ka board. Sa dire kay kabot-abot man sit. Habog sila Panhinindot sa shiny day diri. Klase dire. Chuya diri dapat. Dire kay kusgan sa gado dire kay break man. Ay, mao de ngana sig burma. Ay mag-unload din sa. Unload sa choy. Sus dito oh. Sheesh. Unload din meron. Grabe kayo, drop inners kayo mga what's dito man. Dire. Oh, may go kuno naman ba yun? Pitra. Sus lami ari ha. Oy. Taas na kayo wala. Walang taas diha. Look. Sorry boss. Oy, sorry kayo. Ya katujo. Sundaan ko. Look na idong mga palap ko na doktor sa kuno. Gitu. Kana utso man lang imo. Utso din eh. Priera. Mo ra di ay. Ang spot niya to choice. Look man eh. Wala mag Guys, tao nag fence.
Bang. Sino na diapat to kahapon kay Grab? Ano doon ang pagdalaan niya? Sa kay wa. Buwan na ito buwan. Right, may ay basic. Wala kong buwan live. Basta ka mga batan mo lang, buhong gid na mo lagi. Pagkaog mo pintak sa kita kuyo. Guys, diha mi manunga ron. Tanan nyo ron, magtangag ko karon sa akong action cam. Kanya ako gamiton guys akong board. Usapon ni siya katuig. Last na ako nagamit ani guys kay January 4. Mo na siyang clip. Nanto mi sa Luyong spot guys. With agaws. Nya guys, mao ni siya nga akong gamiton karon sa diri nga spot. Ang last year na mo nga spot guys diri sa Claver kay ngadto sa Luyo guys. Nya ngadto sa Luyo karon flat pa karon nya karon nami sa atubangan sa Ilapir. Bang. Awa guys, man Ilapir diha sa Claver. Nya diri ang spot sa kilid. Ang hingin kay reef break no. Pero kauban na mo ang usa ka Lucas si Sir Tubes. May nakapaiter dire guys. Naay mga daghan Lucas nga mamigo ra pod. Nya guys, see you sa lineup. I know I'm excited and you are too. Please keep watching and hope you enjoy the video. Peace. Start the music guys. Let's go. Yeah, nindot yung bawd karon. As you can see guys, I'm paddling out. Bailo, bisa na ko choy. Sinog ba? Gikan yun hawas. Uy gamit guys oh. Ibaw dun guys. Sheesh. Awa guys sa spot. Fighter kayo diri guys. Kanggay mga mangingisda diri ron. Kuan sila lambat. Sila yung net diri guys ba. Na ilagi himo. Usungan panagat diri guys sa Claver. Ay mo spot guys. Oh. Bang. Fighter kaayo choy. Awa.
Amo, butanganan sa among pagkaon guys. Surfboard ka na. Ari ano? Hellos. Hindi na tao. Nood. Wala pa. No. Ang takip. How's karag? Karag, mga karag. Ungit kan sila ya. Ha? Ungit. Nahuman gila mag session guys. Sheesh. Ay tira tayo. Boom. Kami pack up na guys. Maura to guys sa karon session, and I hope sunod surf na to may balik himan po video, and on to the next episode for this year. This is the first vlog of this year guys, and hopefully masundan din siya. Yes sirski, chuya kayo dito guys. Oh, so guys, this is it. Thank you, and I'm gonna show you some stuff next time. See you on my next trip.